Sulod sa usa sa mga lawak sa ringan sa University of San Jose Recoletos, makita ang usa ka talagsaon nga tinun-an. Kini si Ray Lazaga, 34 anyos, usa ka first year psychology student nga dunay kondisyon nga gitawag og osteogenesis imperfecta. Sulod sa usa sa mga lawak ning maong kolehiyo, nagtungha ang usa ka 34 anyos nga tinun-an nga daw sama sa masuso ang gigamyon. Siya si Ray Lazaga. Matagtungha ni Ray, kuyugan siya sa iyang duha ka mapinanggaong igsuon aron motabang niya. Sa ato pa, 3-in-1 silang muskwela. Iyang ate nga si Marites, extension sa iyang mga kamot nga tigsuwat sa iyang mga answers sa school activities ug exams. Iyang kuya nga si Juven, sumpay sa iyang mga batiis nga maoy moal sa niya matagbalhin sa mga classrooms. Normal mi pero wa mi nakatiwas tungod kay sa tanang mga problema siya kay ni-push man gud siya sugo. Pag plano niya nga may eskwela, nananghin siya sa ako ang may eskwela ko. Kung sa imuhang kuan mo support lang ko nimo. Niining gamay nga balay nga giatupan lang og trapal sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nagpuyo si Ray ug ang 12 ka miyembro sa ilang pamilya. Si Ray maghigda lang sa usa ka suok sa ilang balay matag adlaw. Nagsugod ko before 2 years old. Nagduwa lang ko ba na pagka lamba dili na ko kalakaw na to makalingkod to ko ato hinay-hinay man siya every kanang bigliyok na ko ba hantod mo ni ako kamo po na sunod din. Ang kondisyon ni Ray gitawag og osteogenesis imperfecta, fragility of the bones. As the term implies, osteogenesis imperfecta. So osteo is bone, and then genesis is the formation, formation of bone. Imperfecta, imperfect. So kaning osteogenesis imperfecta, the problem lies on the collagen formation. Sumala sa datos sa National Human Genome Research Institute, usa sa 10,000 ka tawo sa tibuok kalibutan ang na-diagnose ni ining maong sakit. Apan maingog doble ang kapait sa pamilya ni Ray, kay sa 8 nila ka magsuon, duha sila sa ilang kinamanghuran nga si Bonrio nga anaa ni ining kondisyon. Kami medyo mas close nga ako sa dining kamot sad ko nga makapangutang trabaho aron sad makatabang sad sa yahaw sa iyang pag-eskwela. Gani ni pursige gyud si Ray bisan og 23 anyos na siya na grade 1 kay gibuli kini pagbata. Ila ko gibuli ba nga ila ko kay tagak sa hagdan. Ako nagpakita kahadlok ila gyud gitod baka nahapit ang gid ba ako go. Bisan sa kasakit ug kalisod nga iyang naagian, nagmalampuson si Ray siyang pagskwela sa elementary ug senior high school ug nigraduar nga with honors. Apan kung unsa kahuyang ang iyang mga bukog, mausab ang kalig-on siyang pagsalig sa Ginoo nga mahinayon ang iyang mga damgo, pinaagi sa mga anghel sa iyang palibot. Sama na lang ni Dr. Lourdes Sasoy, usa ka retired medical doctor, ug karon gitutukan na ang pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa paghatag og medical check-up sa usa ka gamayng clinic sulod sa Our Mother of Perpetual Help Parish. Suway siyang giduol ni Ray aron mamahimong sponsor siyang pagskwela ug sa walay pagduha-duha, misugot si Doc Sasoy. Ako yung simpatiya sa ingon anak ni Parenia. Grabe kayo kay nakoy san nga autistic. Dugay na nako bitaw nga gi pangayo sa Ginoo nga unta tagan kog tawo nga kamang musalig nako bisag ginani sa ako sitwasyon. Laing anghel sa kinabuhi ni Ray ang taxi driver nga si Jolie Pilipino nga mukugi gyud og katud kuha niya padung sa eskwelahan ug mohatag pa gyud og discount sa pamliti. Pag kita na ko niya, naghigda siya sa katong iyang higdaanan nga gamay nga plywood, and then wa ko kay bawang nga tinuod siya nga tawo. Luoy ko niya nga manang ni-offer ko nga ako'y makatulong kuha niya sa siyang eskwelahan. Gamay nga tabang lang gud nga kinasing-kasing ba. Apan bisan pa man sa discount, mukabat gihapon ngadto sa 1,000 pesos ang pitihan back and forth ni Ray tungod sa gilayon sa ilang balay. Mao nga kausa lang sa usa ka semana o usahay pagani kausa sa usa ka buwan makaadto sa eskwelahan si Ray. Although he couldn't, be here meeting after meeting, but has always and constantly communicated to me, which I simply appreciate. Na-inspire ko kay siya mukugi gapon sa pag-eskwela despite sa iyang kanang disability nga naa karon. Sa pagkakaroon ng inahanglan pa si Ray og dugang suporta alang sa iyang transportasyon paingon sa eskwelahan, convertible nga wheelchair ug mga vitamins. Apan ang iyang labing gihandom mao ang saktong pagtagad alang kanilang mga PWD. Hinuon samtang anaa pa ang iyang mga igsuon nga nagsilbing kamot ug mga tiil ni Ray, padayon iyang pakigbisog ug pagdasig kanatong tanan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.